and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ayawa nga gustong maangil. Nagsulti ba si tinuod ang tao? Unsaon man pag ilalo siyo? Pinagi sa makuting pag-usisa. Dili kuting ya kanang kuan si dalan, makuting pag-usisa ba. Ano bang sukit-sukiton gyud siya kung makatubag ba siya sa hustong mga pangutana. Himuon gyud ang laong nga pagtuon aron masuta gyud nato kung unsa gyud tinuod. What's the truth? Nothing but the truth. So help me God. Time para good una, Lucio. Si Paulo ba? Doon na ba'y gisulti diha nimo nga nagpaila siya nga siya mao si Arturo? Ha, Lucio? Oh, come on. Pinagi sa inanin ha? Kuan mo good mer. Actually, eventually, ay yate na in English na kung maya. Kadit. Nakisgot man sab si Paulo na kuan ha. Pero wa sab ko mutuo ra yun. Og tingali, mas dali kang makaila. Dali kang makaila niya kay nako mer. Kay first of all, una sa tanan, masuwito magas kinaiya sa imong bana. O kung unsay inyong mga kagahapon. Di ba? Nainteresar ko niya ng imong gisulti da, Lucio. Mas maayo tingali nga ato ng istoryahan. Daghan kong mga pangutana ni mo bahin sa pagkatao ni Paulo. Oh, come on. Asa naman di ay si Mirasol, Riming? Milak ka man to, tay. Kauban si Lucio. Ikuyog-kuyog siya ng naong ug tulisan. Hala, tatay ba ya? Ay, patuyan tay, uy. Tulisan ko ta. Kung sumitan ako ni mo niya nga, mura man gitong tulisan. Dili sa taon tay, uy. Sobra rasan ng tulisan tay, uy. Mga buutan ba na sila si Lucio ug si Paulo? Hoy, paminaw ha, Riming, paminaw. Chaman. Chaman na. Ato ning tabangan og pasabot si Mirasol. Bahay sa unsa man tay? Kuan, bahin ining iyang desisyon nga, dili ko niya ipadayon ang ilang kasal ni Dindo. Nagistorya naman may Mirasol bahay na tay. Og makadaghan na niya gibalik-balik karon og sulti nako nga dili na gid siya mo dayon pagpakasal ni Dindo. Time para good. Basig imo sab siyang gisulsulan. Hala no? Kalain gud nimo tay. Di man na maayo ang mga migwa sa imong bakba, tay. Kay bawo ka na, tay. Nga ko taon nga akong sulsulan si Mirasol. Nadako naman na siya. Wa ko magkauyon sa iyang desisyon. Kinahanglan nga magpakasal gyud siya ni Dindo. Unya, ikaw, tay. Unsa man ka? Wag gyud kay klaro, tay. Parehas lang mong Mirasol, tay. Way klarong baruganan o prinsipyo. O siya way klaro. Oh, unsa man noon ang istoryahay. Ako naman way klaro hinoon. Ha? Ha? Nga, wa man ko moingon nila kani adto nga di na lang hinayon ang kasal. Wa bitaw, pero nang luod ka ug nang hulga ka nga di ka mo tambong sa ilang kasal. Kay di mahinayon ang ingrandi nga imo gusto mahitabo. Ay natural ra to. Kay wa man ko mutambag nila nga di idayon ang kasal. Kini kang Mirasol, mao'y dakong sayop. Kay iya man yung gibuwagas din do. So way igong rason. Na, parehas ra lagi mong duha, tay. Parehas ra gid mo. Mga umoy klaro. Kung ikaw, tay, nasayop man ka sa imong desisyon nga di na lang mo tambong sa kasal, sabta lang sa si Mirasol nga dili na lang magpakasal. Kaiyaman ang pagbuot. Oh, wala no. Uy, mindset ba, mindset? Mindset. Maayo din ang uyunan siya sa iyang sayop. Anya, ganahan sa katay nga human sa ilang kasal, magbuwag rasan sila dayon. Imposible. Imposible para nimo. Mao ganing miatras na lang si Mirasol, kay nakita niya sa unahan nga dili mamunga og maayo ang ilang kaminyoon. Di ba lalim tayo, ha? Kung mahigot na kastaw nga wag yun ni mo higugmaa, di na ba yan mabakoy ang hiusahon nas Ginoo, tay? Ay, inani ni. Anin ni. Pagpasabot ray kuwang anang Mirasol. Kung kitang tanan din mutabang tagpasabot niya, matagal ka niya katinawan karon ang iyang kalibog. Oh, mindset ba? Nay, mindset.
Na mao na lisod ya tay. Kay kun ato siyang tambagan, mahog na unya nga kita na unya basulon niya sa unahan kun magkinaunsa ang ilang relasyon ni Dindo. Mao na nga para nako, pasagdahan na lang na nato siya sa iyang desisyon. Nako naman as Mirasol. Ug nahibaw na siya sa iyang kaugalingon tay. Ay, ani ni ha. Ani ni. Tabangan lang natong istorya. Ato lang pasabdon. Nya, di lang sa nato pugson. Base pa dayo kang nagkinahanglan lang siya sa atong tambag. Kon ako'y mo tambag niya tay. Ako hinuon siyang dasigon nga wa siya masayop sa iyang desisyon. Kailaing kaayo nga ato siyang istoryahon para lang gid mo padayon siya agpakasal. Unya, unsaon mo lang mga tao? Ay da, Doroy. Pasagdahan lang gud ang mga tao tay. Wa man tay mahimo kung manaway gyud na sila. Kini mga tao ra ba sa iyo pre bantayan? Mm. Kadi kong binuang na hinuon ini ron. Musugot mag untas Dindo nga ingrandi ang ilang kasal. Tay. Si atay. Dali agin makariak na niya. Mindset ba? Mindset. Mindset sad tay. Mindset sad tay ha. Di na maoy rason ni Mirasol tay. Bisag ang tibuok baryo pa imbitahon ni Dindo, di na gyud magpakasal si Mirasol niya. Hoy, Paulo. Oh, Din! Joe! Ay. Bangag sa ilong. Ayaw Uyog. tawag Joe, ha? Masuod na ako, may makatawag akong Joe. Joe. Aw, unsa man day tawag na ko nimo nga si Joe mangyug ka? Iya ba? Ha? Pito, ha? Joe karon. Uy, Sika. paminaw. Paminaw, Paulo. Ayan man, Slosyo. Si Lucio, na milakaw man to. Ambot asa to paingon. Bangag sa ilong. Darong! Naibaw ko nga nanlakaw sila sa Mirasol. Wa pa na uli. Aw, nagkuyog dahil sila ni Mirasol. Pasensya na din ha. Wara ba kumahibaw na da. Bangag sa ilong. Hoy, kamo bang duha ba? Oh, Mga gahi gid kay mo guda. Kapilan ko magsigig pa si daan ninyo nga di ni mo muduol-duol ni Mirasol. Pero, wa gid mo'y respeto na ko. Den. Ay lang kasuko. Soy, paminaw ha? Minaw to. Bangag sa ilong. Ayay. Sul, garo. Uto Minaw. sa isugas ini. Naminaw ko. Hoy, di na ko muusab og pasidaan ninyo, ha? Last na lang yun eh. Kung makitaan ako, bisag kinsa ninyo nga muduol ni Mirasol, alis to rin mo. Pailhon tamog, kinsa gyud ko! Ay na po na kag istorya niya. Basta sa sunod gihigayon, doon na ko makitaan ganit ninyo, di gyud mo tuman sa akong mando. Di ba? Unsay sunod nga mahitabo, ha? Yan. Samad. Suga. Sabuta ka? Suga. Odin. Ojo. Bantay bitaw. Ingna gyud unya na si Lucio, ha? So akong gisulti nimo karon. Tara, Joe. Nah. Manira? Suga. Sugas na kapardo. Malito gini din doon ha. Hili kayo manghadlok ni Tawanay. Pero bahala na, di ko magpada sa inyong pagpanghadlok na mo. Kinahanglan yun nga malikay si Mirasol gikan sa iyang mga kamot. Bangag sa ilong. Kining ako Mirasol. Tambag ni nga minaayo. Dili ni tambag nga kanang bati ha, minaayo ni. Di ko mupugos nimo kung unsay imong himuon nga desisyon. Pero angay kang mahibaw ini. Nga di gyud maayos sa mata sa tanang tao nga di nimo idayon ang inyong kasal ni Dindo. Tay, human ako mo pasabot ninyo bahin anang mga butanga. Hugot na nga akong desisyon nga dili na lagi ko magpakasal ni Dindo. Pero in town, kinahanglang muhatag kag bugat nga rason. Aron sa mga masabtan tas mga tao ba? Kung nganong dili na madayon ang kasal. Di naman siguro kinahanglan tay nga mo report patas mga tao sa hinungdan. Kay bisag musulti pa ko sa kung bugat nga rason nila. Nahibaw kong dili lang gihapon nila masabtan. Away kaso ng dili nila masabdan. Ang importante nga naalang kay bugat nga rason nga angay sa silang mahibaw ba? Kay daghan ba yung nasayod biya nga kaslo na musdindo.
Dili pa day igo kung moingon ko nga nausab akong desisyon. Dili ingon anak ka sayon, Mirasol. Ang unang mauwawan anak, maos dindo. Di ka maluoy sa tao nga imong gipalaom. Unya dayto imo rang pakyason sa ingon anak lang ka sayon. Nangayo naman ko niyag pasaylo, tay. Ay, Ug man sa kumuingon nga sakto ko, tay. Kanunay na akong gibalik-balik nga nasayop lang ko sa akong desisyon. Ug andam kong muatubang sa bisan unsang hagit o mga pagsaway sa ubang mga tao. Dili na ko ikalimod nga ako ning saang tanan, tay. kana. Oh, wa man tanay kaso ba? Ang nakaparat manggod kay si Dindo, nagpakiluoy na yung tao nako. Nagpakiluoy, mindset ba? Mindset. Tay, ayaw ka balaka ni Dindo. Ako rin mo pasabot niya sa tanan. Hay nimo, kadakong iskandalusa ining imong gihimo, Mirasol. Iskandalusa. Kaming tanan, imong gipakauwawan ining imong gibuhat. Pastilan, Tor. Pastilan! Unsa nang paskang? Kauban ni Pastilan. Ay, Ay! Wana. Nainteresar na kayo si Mirasol, bahin ni mo. ha? Kaya nga nung resyo? Inyo dahil kong gisgutan? Utor. Bangag sa ilong. Ako na siyang giingnan nga ikaw! You! Ikaw na lang himuon niyang personal driver. Oh, come on! Mau ba? Oo niya, misugot siya? Wa pa siya mo sanong, Tor. Bangag sa Pero, ilong. naabot mi sa istorya, bahin sa imong pagkatao. Uy, Og interesado kay siyang masayod, bahin ni mo. kana na. Wow, kana. Igsuonik ka no. Mura ka na ako maminaw na da. Bebe. Unsa may inyong istoryahan bahin ako, be? Tell me. Di na ko, bibi. Mura mo ko si bibi, abil nung sana. Bibi. Bilaw, bibi, parida ka ba? Mura sa si bibi, Omega Flores. Oh, Abi ni mo, come on, bangag sultihan silong. ka. Okay. Oh, come on. Daghan si pangutana bahin ni motor. Ha? Kung kinsa lang gid kuno ka, who are you? Unya. Unsa may imong tubag? Ako siyang gipasumbingayan og mga pangutana sabtor. Ya kung mutuo ba gyud siya og mga kalag nga bibalik sa kalibutan. Unya. Unsa may iyang tubag siya? Ako siyang giingnan to. Mutuo ba gyud ka nga dunay mga kalag nga mubalik sa kalibutan. Back to the future. Mutuo man kuno siya tor. Pero di lang kuno siya mo kumpiyansa. Di labi na nung panahon nga daghang binuang guys. May katarungan sa siya na siya. May katarungan siya. Di gyud lalim nga mutuo sa siya dayon. Bangag silong. Pero konsuelo na tor. Kabantay ka, konsuelo na. Amo unos lingas konsuelo. Sinang konsuelo? Dagagin na nagsilingan. No, muna diha. Konsuelo na kayo. Murag si Konsuelo Bangkirigo. Ako amigo higala. Kining, mutuo siya. Konsuelo kayo. Ang problema lang yun. Ang problema, mo ang problem. Ang pag-pruiba yun na to, nga ikaw yun, si Arturo. Uy, imbi! O si Imbi. Mau ba? Uy, usa pa may iyang mga pangutana siya. Kini, ani ni. So, si Anin ka na din nagsudan? Oo. Ani ni. Katubang magtapad gani. Dili to. Ani, lain masadto. Mutapad ang halagirli. Murag yung anak ko. Bangag, selo. Mutana siya. Kung diin ta nagkaila, mauna siya. Ingon anak na to. Mauna. Kung kinsa yun ang tinuod ni mong pangon, nangutana siya. Unya. Unsa may imong tubag? Sige tubag. Ako sang gitug-anan nga ang tinuod yun ni mong pangan. Oh. Mao si Toribio Dolit. Ha? Anong imo man siya gisultihan? Nga si Toribio Cosio? Wala ka sa to. Bangag, selo. Wala ka sa ukamon. Alag ka bala ka. Ha? Doon ka labakays. Nananaon ka na ni. Doon ka balakays. Narambol na no. Bahin anak. Mas maayon ang mahibaw siya nga si Toribio ka aron magkatugba gyud unya ang atong katarungan niya. Unya. Hustisya ug katarungan. Unya. Ang iyang nibawan ako kay si Paulo man ko. Be. Mura man kag si SpongeBob. Nya. Bangag, selo. Ako man siyang giingnan nga anggaran nimo ang Paulo. Pero Toribio gyud ang imong tinud-anay nga pangan. Unya. Wa siya mahibong.
Wa sa baybong kung nganong layo ra kayo ang Paulo nga angga sa Toribio bangag sa ilong. Wa man sab siya magsukit-sukit bahin ana. Daghan man katarungan tor. Kung ngan nagpatawag kag Paulo, pwede man nimo siyang ingnon. Nga gibatian ka sa tunod anay nimong pangahan, maong magpatawag lang kag Paulo. Uy, biin. Usay biin. Bitaw no? Bangag sa ilong. Husto po kasyo. Husto ka. It's picky is. Husto po kasyo. Gihubad man tayo. Brilliant idea. Uy, wow. malinis. Brilliant idea sa kay kasyo. Bilib, tanan akong bilib na hurot. Depende naman as diskarte tor. Diskarte mala, diskarte. Diskarte siyo. Mura jibads. diskarte rice. Diskarte rice. Muna siya. Basta, di lang ka mahutdas katarungan, ha? Magkalusot yung ka. Unya. Unsa pa man siyo. Unsa pa man ang iyang mga panultin nimo. Ha? Ay! Nahibaw lagi ko na siya ni mo. Kaya ganong nahibaw yung ka sa tanang detalye. Bahin sa inyong mga kagahapon. Uy. Mo ba? Yes. Biki is. O si Vicky is. Basin ka siyo. Oh, muna. No, basin no. Ug nadutlan na si Marisol ako. Hapit na siguro na siya mutuong ako si Arturo. Bangag sa ilong. Oh, come on. BTS! Ha? Bitis. Dili ka tong sikat nga mga Koreano. BTS ba? Basintursa. BTS, basintursa. Wala kita may baw. Gani dili jack ko nga. Maiwag basintur jack. Wala kita kay baw kung unsay naas iyang una-una. Pero sagdi lang, may bawaan na gina nato sa unahan. Ako lang diskartihan pirmi si Mirasol. Hangtod nga makumbinsir ginato siya nga ikaw gyud si Arturo Pawikan Bangag sa ilong. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!